Pulisiya nga dili mudawat og pasyente nga dili bakunado batok COVID-19 sa usa ka klinik sa Valencia City sa Bukidnon, gibatikos sa mga netizen. Apan management sa maong klinik adunay pagpaklaro. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Init kayo ang diskusyon karon sa mga netizen. Mahitungod sa gipost sa social media sa usa ka private clinic sa Valencia City, Bukidnon, ang dili modawat og pasyente og watchers nga wala na bakunahan. Sumala sa usa ka netizen nga wala na matud pay paingnan ang tao kay adunay kahadlok nga mamatay sa bakuna ug mamatay ang pasyente kay dili na dawaton sa klinik. Naasab nag-ingon nga kung dili sila mutuman sa maong pulisiya, mangita na lamang sila og laing doktor. Sa pakighinabi sa GMA Regional TV1 Mindanao, kang Doktora Angeles Yap, tagiya sa maong klinik, gibarugan niini ang maong pulisiya. Katong mga pasyente nga dapat na bakunahan na unya nag-refuse magpabakuna tungod kay daghan kay rason nga dili reasonably kana ang di ginakuha sa madog klinik. Dili kana tungod kay gikapoy na ko ninyo o wala na akong nagmalasakit sa inyo. Kung dili, inyo po ng proteksyon, no? Giklaro usab ni Doktora Yap nga ang maong advisory alang lamang sa mga outpatient consultations. Ang mga pasyente nga dili pa-apil sa priority list sa mga nabakunahan, dawaton paghihapon sa iyang klinik. There's no human rights being violated here. In fact, in general nga kapag pandemic or in times of war, individual rights should bow down over rights of the public. So this is a public emergency. This is a public health concern. No? Yung isang tao lang, yung human rights. Eh, paano human rights ng iba? Isa lamang matud pa ang tumong og tinguhan sa maong pulisiya. Kini aron maaghat ang tanan taga Valencia ug Bukidnon nga magpabakuna na aron mas protektado batok sa makamatay nga sakit nga COVID-19. Sa mensahe nga gipadala ni Jasper Kent Ola sa DOH-10, Regional Epidemiology Surveillance and Disaster Response Unit o RESDRU Head sa GMA Regional TV1 Mindanao, gipasalig niini nga ilang susihon ang maong pulisiya sa maong klinik. Dili kuno ang ngayan nga mobalibad bisan unsa nga healthcare facility subay sa guidelines sa DOH. Giklaro usab sa DOH nga limitado pa lamang ang nabakunahan sa kasamtangan base sa priority lists. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.